god ugi iway bermaingan kata nomor karang magka kadyo manang mo sila naman mo ngara malagi nung liwangas personal mo buntas na bu ha kanu sa ba minanambut mo nang gani among anaw kami nagdako. Kami karon sa anda si Daton mag beach Dagsarok nga mo. nanjari makakaligo dagat ay ako ra manginahas na ako ra manginahas no ceko hari kadang swaki dah rabe swaki sa anda dang dengan swaki no Allah Laom sa mununun diyan lagi arang dagat di hanason ro. Pero pasig naroy bat o kinasun. muha nagbat ang hatagwat do atang iswa atang iswa Kinasun lang bisag mga 20 ka kinasun malalamin ang kalawin na. kanang kuan Katong nakakaan ko Ano kinasun nakad? kaning ko sa gagahang gatas tagaan ko sa kinasun. mangita ko gana sinza ala magparagat day kakaronton Kati mo ka gasolina? marizu ala magparagat day kakaronton What's up mga ka-reverse? Garabis reverse bana wajud rukukan nagtimpra tagata sa banang banpud. Sus. Wajud tahun gajud kina bali-bali nila paruh bali-bali. Dita ni suwara mi silang kamera kay i-wide ba kuno di lamin pag i-wide no kay murag makita sila tawang pagkakuan ba. Pagkagwapa. O kuan god ugi i-wide bermaingan kata nomor karang magka kadyo manang mo sila naman mo ngara malagi nung liwangas personal mo buntas na bu. Ha kanu sa ba minanambut mo nang gani among anaw kami nagdako. oh di ay tambo atubang Tambok sir pero nga na di Laura to guys ang mga anggis kuan susira ning kamerahan ni umuwide pa wide man dai pud hala taas og kinasanan dang maynasa Lahi pag dagat dani kay puti kadug bas lahi aras Valencia kay brown pero pino Nagana nang inas oy taman dito kira tunjan uy dari siguro mga bat ha grabe yun daghanay tao may jagbas dari sa anda dahil kay putiun na pero laso na makadug dagat tapos kinatumjan mga tago ganason basta kasang dagata di kumabung basta gigikan ako sa Valencia na dagat ito di gapo kumabung kay lahi agbas po dari kay puti kazo murag bitsin nakita ba ka na sisan sa nang kita mo nara kalamiun mangyana kadang di ala gani grabe namang duko-duko danik panguhaw gani nikad hani kay naalis ka ng buho nga nagdijuk sige lagi ngisis dal punti kakita mo siksi kani bangang na nga ni manami maro mga tai-tai jadi na yang mo jud Sorry. marami mga guys ato marami hala sige pa mga ugo ni nikad ang mata na niya magpuwa-puwa na kajug kasi si tuwad nangutan ako na rin nabay nabay jaga ni nikad karang nanginhas wa mapod bata pa kalamang bati gamay magkado kilay mo tong bata kay batik-batik karang naisungo mo si ani nikad naisungo siguro gini malas dan kay mo ari to mo kuan maghangin dang sila o maghangin ito siguro si Nina o ni mo kay grade man wa ta ganina ning abot ni wa mo hangin makalibog magbuhangin kay mura matang malibat sa mura ma siguro kitang bali urani kalipong ug aritas dagat manangkamot naman tag mga kuhag karang nay maninikad unsa pa na diha mga bat kanang mga basta kanang mas dagat nga makaon di na ta mabuntas uy diha kani da kuan ay nikad ni di
Sus. Naghanap ko lang. Grabe ka dyan ka. Kapatasan. Dala po bat lang dia. Ya. Kare bakar ya. Ini enggak pamir aku kudang bermanggil arang Di di man? man. Apa kan hinuni dang. Udah serem magkapuk. Bisa labu ganina 5 nanta na. Napaisa dia. Tayang lamot tong ganina yung mamanggi pang. Dan di Ikan. kandang di trap dang dia adat padala. Di ka kapaakan di ka maputo ng tudlok. Kana mo na? Trap. Ha? Lahi pa nisang bata kay kuan. Putiin. Ingan ako ni bata nga mahalon. Ingas kuya. Dagan na dang kay trap dang na. Ha? Di ko kayo saging kabunang. Kamu na. Toto din yung pera pa ng toto. Uy. Halagbazi ara kalamiun. Sus, ay kamamod. Siya ka ado ulo tiit natin pumug. Ano karlit man? Balik eh. Sikot ko. Budget ng tubig ko. Kaya parang gog na, itim na. Ako pa ng bugo. Mura na galas 5 hapon. May lagi sa budi ha. Idang, asa nagkakatulong ng ba naman nani ulog? Laging kami upaw daw, kaya nalagay sige pang kubkub dang. Mga bat. Malagay sa upaw ng ngamuti. Diya pag uli naman, nagkabagod na mis mga bat, ng mga putiin. Nga to to. Nga nalaghan ka. Parang kadut, pagkauna mo. Parang maiam, mura mag... Sanilas. Wato na. Oo. Ina tong lapuan. Oh, lapuan pa rin na. Dito sila na magkip-kip. Dahil sa tuwan sa mga naglumo namin nagsanilas. Kung kananay, sandugo. Mara na po karatan. Mura sandugo ka naman gaya. Labi sa dagat sa anda, dito makalupig. Ha? Basta may gwadi. Nga na pa ito ko kasi na. Sige ito kong sinsot na ako sa kalipunan. O nga na ito ko kami sa basag na ako sa kakahotel. Mag nga na ito ko suot. Oo, karo, minahan ito. Basta rin nakita ng adinikan. Kita ako ito na direthan. Para maglamig magligid-ligid ang o para bang mabasa ako ni uli. Kasi kasa sa kong dagata. Kasi dagat parang itiman o bas. Ito sa parang mga color na ng bas. Brown. Basta kaya ganahan nga sa kong dagat. Kukulaan. Ang mga bata dito, bibubot sila. Tapi lain-lain tapok. Masa kaganahan ko sa dagat tenis anda. Nakadapa ko kilisa, nagsamsam na ko daan eh. Wa man is plano ring lakaw na mo karon. Kaya kahit ako ning lakaw ba. Ganah siguro sa manay dukuduk. Hindi kami inanikan kaya maaso naman ang kahitutong ko anangkan. Ang gata sa kilang suso. Sige sa naglerat-lerat, ulit ito nakita. Asa naman namin ito ha? Ang lami ajag dagat sa kuan. Anda. Garahan jud ko. Ha? Grabe dyan, puti agbas. Pwede iro. Naglag, Miss Dalton. Naman naman Miss Dagat, dara na po ni ilang plaza, magturoy-turoy. Nagigilingis sa Nagigilingis og na ba yung mga chicks? Talaka. Chicks buhay ka. Chicks buhay ka no? Ha? Agparan ako, nagdusot-lusot, agparan ako. Diba tang chicks buhay oh? Hindi mo katawa. Seryoso man lagi ka doon? Nga, car? Nga yan, naging mong karton? Ha? Wala man ka nakaligog dagat. Ipatama ka rin sa baso, wag ipaligog dagat. Kaya hapon naman. Sunod na ka maligo ton ha? Ha? Sunod na ka maligo? Ha? Uy, tapos sa bata nagdo-do, ada panggiling eh. Hinumaan, hinumata siguro. Bata? Bata, wala man diha. Wala man.
Uy, namaan sa sige lang ako na naglaag. Okay ra, kada naghiram ako limuil. Di ba ko kasabaan? Pwede na ta. Ganton. Nga naman ka tulad makaglunli. Di ba ka mo smile? Kami mo taraw. Dua sila nagbay ko Magngana pagkapuhon, magbay ka. Kasi dato ka seryoso. Nanaw sa mga bata ka ng bike. Dua taon sa ganan parang dagan to Di pa ka pwede magduwag nga na. Kaya bata pa lang ka. Uy, nagkatawa na. Nagkatawa na. Uy, nagkatawa na. Mawara po to. Magtanaw sa ingana, magduduwa na. Ara siyang litak dalton. Pero mo pwede nga itong duwa. Uy, bata pa man ka. Bibi pa man kakaadyo. Di pa man kakalakaw. Naiditag sundan Tuwa naman. Gabot-tibot ang mga sila dani. Parang gabot-tibot sila to Wala po dari. Tuwa naman. Di kapuy na ka? Kapuy na? Mama. Nanay. Parang imusa. Matur na ta. Muli na ta. Napakap na tagpan hapon. Katutong. Ayan na, tung. Ikaw di pa ka mo sakay ka, di pa ka Sige, dua-dua. Terus mga duaan. Bye-bye. Bye. Alang lipat sa kabig-bizahan ko. Bye-bye. Halawan na ikaw. Di man ka pwede nga itong scooter. Balintong ko magkatulong. Hindi andong mudak na dum. Pwede katama kang dagat no. Abas di ay. Buling nagtila na nakiki. Hugasan mo Hindi na. naman na, hindi naman na. Hugatan ram na, hugatan. Yan, abang mga inahan sa una. Tuloy nga. Uy. Uy, sus, Diyo ko. Uy, humok na. Uy. Jol, ganyan sa dalton kisilig na upo mo ba? Kaya imbes kaya na adyo na ni. Kita rebanta dyan, di ta makakita. Adyo kis. Tara kas, bado na basik si Ton? Hala. Baja dang. Ngahag magdang. Hala, hami sa kunot. May taksat ko na. Mo na insakto maglaag. Magbaon sa pagkaano di ang pas mo. Pero brako na nidang, di na maka problema nga na ibon-baon. Di mo kaya gunda lang urot na kuwangan. Maka ni. Mura. Wala ka doon. Sa kura balik magkuwangan. Paborito mo gunin niya. Ijam ni paborito nga kuan. Patata with carrots. Kuwangan sa dang. Wala ka doon. Gamay rin magibitang ni nanay. Aw karana na. Halapag pa. Minang tilo ko na to. Tilo ko na. Susakaluoy sa haba. Ito na. Kuwangan man ko. Sa gracias Diyos. Kuwangan man ko ka. Makaabot ka yung kasayad ko. Punas. Busog na. Buwanan ka adyo.